good morning everyone. Welcome dito sa aking TV. Ayan. Nami kalapi karon guys kay managgot mi dari mag-pilgrimage mi. Ahon kauban nag mga kolektor. Mga kolektor og buhis. Na Sister Amada, si Bradaga, Sister Lilia, Sister Siling, Sister Corina, ang jagamang driver, ang kinagwapuhang classmate. Kung ni Prince Charming sa una sa Sitlo, diba? Sitlo ka na? Sitlo ka or St. Francis? Sitlo. Sitlo pa din. Mga naon pa. Ayan. Tubigo na ni guys, padong nami sa kuan. Birin sa Calooy. Calape Pares Resort. Open ni diyan niyo. Wa pa ka recover sa Bagyo na Calape Forest Resort. Nangisnak-nak bananakyo ang mga trabahante. Nalipat ko sa daan sa Mandaog ba? Asa ba ito dapitong? Nalipat ko. Dito pa siguro. Joy. Ay, Joy. Nara. Ayan. Niabot namin sa kuan. Sa kanang nay. Yan. Berhin. Na madepay daghang mga kuan, mga aray. Mahal nga berhin sa Calooy. Berhin sa Calooy. Hani man to brad, mga baligya na mga religious items. Ingani di ay ni basta dagkutan na dapat di ay na mga baligja. Oh, Brother Belser Jan Amoncio, ingani dapat adto sa sanctuaryo sa Santo Niño na mga tindahan sa mga religious items. Naragamang sakyan na mo na si Jana Virgen de los Remedios. Nay na maligjag kandila ni? Daari ra. Naara to ara dito. Hoy di ara. Mangihi ta. O bitaw na. Usa kay mag-vlog sa ko daanin ra ko mangihi. Na mga religious items. Tagpilan po ning inyong rosaryuhan. Ma'am. Rosaryuhan na brad na. Rosaryuhan bitaw na. Di ay ko andi di po ni rosaryuhan. Rosaryuhan ni basta kay tindan ini sila okay na sila. Kadira. Kani mo'y perfect. Perfect. Kira mga. Pili ko lahaman kayang the best for you because I cannot choose. Di ko mapili at Di ka rosaryuhan? Mapili ko pero kanira kana pang handi ba ilang tinda nga Santo Niño kay green man unsa ba yaho pila ni dai unsa na laman tang palit managkat sa ta managkat sa tadaan na may religious items.
Sa balay bagi adapt naman ang Chinese. Pero na iralarawan na siya. Dari ang tindahan sa kandila. In town, ag Santo Niño sa Praga. Kalami ba ni ini ay magpalit ko ani? Nay Santo Niño sa Cebu, yes, di Santo Niño, Pit Senior. Nay lain ani wa. Kanira jud siya ba? Tagpila ni dong. Balit ako upat doy. Key holder ni no. Sa car. Pila ka bukin mo sir? Upat. Tag 5 man ka. Tagpila ni ma'am. Karinta. Kay ko ano. Para ni sasakyan ano? Para sa sakyanan. Tag 120 na ma'am. 120 kini. Tag 50. 50. Praga man ni siya. Kari tagpila man ni. Asa na? Kani? Na ko'y daghang sarihan. Wala na ko klase ano. Ni angi ko ani ba? Pero mas bilil Henry. Key holder. Dahil na kayo nabinahan nga bisita iglesia daw. Ha? Bisita iglesia. 120 na. Murag sa mo man ana ma'am. Wa mo. Oh, na Santa Sima Trinidad, na ay kalag sa San Roque, si Miguel Arcangel. Hamay ho ani. Ikaw mabapis ka na po ne. Yan Zara. Oh, na po dahil kasi ulingin po siya. Palit kuguan kanang kandila. Ano yung supply sa gatosan na Nang lalas pa tagpila ni mong kandila. Sir. 5. Pila ka buo? Uy, nanglilya. Kabaylo asa ko. Nakadagkot na mo? Pila ka bukin mo ma'am? May pat? Kana Upat tayo kasi dyan, upat daw. Malay sukli. Ano yung 100? thank you. Wa pa sila ning dagkot. Tagpila po ning inyong rosaryohan.
Ballpen. Ay, ballpen. Ballpen. Ballpen.
Hmm?